Okay, mao ni ang amo ang holes nga gamay dinhi. Okay. Dinha banda sa may hulganan sa tubig, makita nato nga adunay bangag dinha. Amo na nang nasulod dinha adunay kwarto dito sa ilalom. Muhapa lang ta sa tubig, dayon makatunga na ta dito sa ilalom. May kwarto dito sa ilalom. Kadaghan na mo nagiso dinha, kadaghan ako nakasulod dinha. Bahina. Nit kayo. Pero magdatag ispat, okay lang. Safety man ang sulod. Mana guys, kanang tubiga kining linawa, dili na siya kakumpiyansaan labi na sa mga bata kung kay lalom kay kana dili na matugkad sa tao. Muna nga alang sa mga kabataan ug mga ligo dinhi, magbantay, magamping in town mo mga bata. Okay?